Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para modalit asad kaninyo ug lain na sad nga istorya nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers. Ang nagpadani ni mao si Ruby kung unsa may uluhan sa maong istorya atong atangan. Pero sa dili pa, shoutout sa tanan natong mga kaigsunan labi na sa tuang mga OFWs nga naa sa Middle East karon. I hope okay ra mo diha, and then kung unsa man gani inyong sitwasyon, just comment para ang inyong asang mga kaila dire kampante usap sa inyong sitwasyon karon diha. By the way, sa tanan natong mga kaigsunan diha nga nagtan-aw pero wala pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button, Dear Papa Joe Stories, ug i-apil na lang pod ang katabi with Ate Gems. Unya, sa katong ginahan mo pada sa ilahang suwat, ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Again, sa itong mga kaigsunan diha nga gibuhat nga kauban la kanunay ang ato ang channel, daghang salamat kaninyong tanan. Ug dili ta magalangay ug aniya na ang sugilanon, ang istorya ni Ruby. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, kumusta? First time na ko nga mag-share sa akong personal life kay mauwaw ko. Sigurado ko nga daghan ang makarelate niining akong istorya. By the way, avid listener day ko nimo sa una, kami sa akong mama sa Barangay LS 99.5 forever. Maglalis pa mi sa akong mama ug akong manghod kay si bunso namo mahilig og sound sa FM. Pero si mama di mo sugot nga tandugon ang tune in sa radio basta alauna na sa hapon kay ikaw ang iyang gihuwat pirmi paminawon. By the way, sa di pa na ko ipadawon ang pagbasa, naalang punta sa Barangay LS 99.5 forever. Ang Barangay RT sa una og 10 to 12 noon ang atong schedule na. Problema gyapon ang atong gidalit. Okay, so padayon ta sa iyang suwat ni Ruby. Pero sukad niya itong nag-work na ko sa abroad, wa na ko makadungog sa imong tingog sa radyo, ug wa na po ko masayod kung padayon pabaghihapon ka og on air sa FM station. Not until last January this year, 2026, while nag-scroll ko sa YouTube para mamina og music pangkatug. Niagi ang imong channel ug dito na ko nahinumdum nga ikaw tong paborito sa akong mama sa una sa radyo. Papa Joe, mo na to'y sugod nga imuhang mga stories na akong paminahon hangtod nga makatuog ko. Mo'y rason nga nainganyo ko sa pagsulat sa akong life story. By the way, na ako sa Saudi Arabia karon, and before na ko i-share ang akong story, ako lang po ihangyo sa mga naminaw ug naglantaw karon nga kung if ever na ako'y masuwat diri nga bati, pasensyahe lang ko ninyo kay ako gyud ning personality nga may pagka-joker, prangka ug sabaan in real life. So din ako maglangan, Papa Joe, and here's my story. Ako din si Ruby, 40 years old, usa ka single mom sa akong uniko iho nga 14 anyos na karon. Ang akong lugar nga nadak-an mao ang usa ka barangay nga sakop sa syudad sa San Carlos, Negros Occidental. Usa ako ka OFW since 2015 pero sugdan na ako ang akong istorya niadto mga bata pa mi. Uno mi ka managigsuon ug ako ang kamagwangan. Pobre kay mi sa una kay nga akong papa trabahante lang sa hacienda ug akong mama plain housewife. Ang akong amahan kay bugoy kaayo pag-abot sa babay, in short, babaero. Akong amahan may ikapanghambog yun o gitsura kaniadto sa batanon pa. Muna'y rason nga sige lang siya og away sa kong mama kay si papa muuli gikan sa trabahoan nga hubog. Kung di man gani hubog, wa na po'y kwarta kay napildi sa basketball o baraha. Namatngunan ako buot nga sige mig layas sa mong balay kay matag-away nila ni mama o papa,
manghipos man dayon si mama. Sa mo mga sinina, unya manglayas mi kuyog sa kung duha ka mga manghod. Nga ato nga time, tulo pa mi kabuok nga manag-igsuon. Ikaupat ang nasa tiyan sa akong mama kay buntis man pud akong mama niadtong panahon na. Ato mi sa lugar sa akong lola, sa mother ni mama nga purting bukira. Napaydan nga kung akong mahinumduman, gamay kayo. Maligas lang ka gamay, maligid yung ka sa bakilid o mabalik yung ka sa ubos nga puno sa mga pangos. Pero kung nami sa tumoy sa bukid, dili maabtan og duha ka adlaw apason dayon mi sa akong papa. So mukuyog na pud mi sa ubos. Pero og nakabalik na mi sa amo, di na pud maabtan og semana, mag-away na pud sila duha ni mama ug papa. Unya manglayas na pud mi padung sa bukid. Sunod-sunod lang mi mga anak sa akong mama. Murag himungaan ba nga manok nga kung asa ang inahan, nagsunod-sunod pod ang mga piso. Niadtong nag-eskwela nako nya upat na kabuok ang akong manghod, dito na nihunong og layas-layas ang akong mama. Kay lisod naman kaayo kay nang eskwela naman mi. Pero ilang pag-away, continue lang gihapon nga di magkaduol labaw pa sa iring og iro. Diha po ko bilib sa ilang relasyon kay bisan og nalabuan nila ang iring og iro. Sa sigig away-away, wa gyud sila magkabuwag. Proud kay ko nga hangtod ron binugnuay lang gihapon sila. Gamay ligas, hapak, pero ini katotaod mag-sweet-sweet na sad sila. Pero mina ko madunggan sa kong mama sa una nga mag-ingon nga kung di patungod sa mga bata, dugay na niyang kibiyaan ang akong papa tungod sa kababaero niini. Pero kutob ra gyud diha sa sulti kay hangtod karon sila man lagi gihapon ug nanagani sila'y mga apo. Makinomdom pa ko pag-graduate na og grade 6 Papa Joe, unya abi na ko maka-eskwela ko high school pero wa gyud kay di na kuno kaya sa akong papa nga magpa-eskwela. Pila ra man kuno'y sweldo sa asyenda. Gamay ra kayo. Igo ra sa pamugas ug dungagan pa gyud sa iyang bisyo. Wa nay mahabilin. Tungod kay wa naman ko mag-eskwela, ako na'y nagatiman sa kong mga manghod gikan sa ikaupat hangtod sa kamanghuran. Usa ka adlaw niadto nataktak si papa sa iyang trabaho ug ambot ug unsay rason. Moto'y sugod nga hasta ako ug ang akong duha ka mga manghod nagkat-on na og pangita og pangwartahan sa kabukiran. Sa tinuod lang, ang pagpanguling ragyod ang wa nako masuwayi. Sa tinuod lang, kahoy putol-putulon unya banganon ang tawag sa mga lugar ana kay raha dayon ibaligya sa syudad. Imagine gikan sa bukid, buhi nga kahoy among kuhaon, among lukduon. Inikabot sa muang balay, dito na namo banganon og purting bugata, sakit sa ulo og sa liog. To think nga 14 years old pa lang ko niadto nga time. Unya nga kumanghod, nagsunod nako kay 12 years old, ang ikatulo kay 10 anyos, kuyog na mi sa kong papa ato sa pikas bungtod nga bukid para manguha og kahoy. Bisan og kapoy kayo, di mi mangreklamo kay kabalo mi nga pamugasto ang among gibuhat. Magbaon mi og kanon parisan og sa buwad, ang sudan og suka nga may sili. Dayon imnan og tubig, busog na kayo mi Papa Joe. Nilabay ang katuigan, nag-edad akong 17 anyos. Dalaga na ko niya itong panahon na, pero wag po na usab ang akong lihok. Kaya-kaya ra kayo na ko maglukdo og container sa tubig, gikan sa tabay, baingon sa amo nga layo pa karaba kay distansya. Manglaba og sinako tungod kay sa usa ka semana kausa ra mi kapalit og sabon nga binareta nga argo. Bisan pa sa kalisod, wag yun mi pagmahay kay nagtinabangay man mi. Buo ang among pamilya. Laban lang, why surrenderay? Ang akong papa nang-apply pagka-construction worker sa syudad ug bisan wa siya skill sa pagpamanday, nag-helper na siya bahalag barato ang sweldo. Kay matod pa ni papa, naluoy na kayo siya namo nga nagdaro og maayo sa bukid. Inikpauli sa akong papa gikan sa syudad, luoy kayong hitsura. Laliman ka nga init ug ulan sa gubangon sa mga construction workers, Papa Joe. Every time makita nako kung papa nga luoy kay gnaong, ako dayon ibutang sa akong nahuna.
nga moabot raw niya ang panahon nga kaluy-an mi sa Ginoo nga di nakapuyon og maayo sa trabaho si Papa. By the way, ang akong lola Papa Joe, maayo mo sayaw. Ug siya ang nagtudlo na ko og sayaw sa mga ballroom dance sama sa tango, boogie ug cha-cha. Sa mga probinsya kaniadto mo nay uso nga mga sayaw. Ug sa dili sa panghambog, ang akong lola mo'y nailhan sa among lugar nga maayo kay mosayaw anang akong gipang-mention nako nga mga ballroom dance. Halos kada Domingo ang akong lola na ay tambungan nga benepisyo kanang padisko sa probinsya. Benepisyo ang tawag namo ana sa una. Pero may present ang akong lola kay siya may mo-MC sa baylihan. Di lang sa sayaw akong lola maayo, makamao po siya manulti sa mikropono. Dito po ko nagsugod nga magkuyog sa akong lola o asa tong baryo o sityo nga na benepisyo. Ipapil po ko ni lola sa mga kandidata sa pista kanang rayna-rayna gani Papa Joe. Muna'y uso sa probinsya sa una, kanang puli-pulihan kag sayaw or flower bidding. Kung kinsa tong pinakadako og kwarta sa baso nga natigom hangtod fiesta unya pinakadako kita sa final dance, mao'y mahimong muse sa sityo. Duwa-duwa ra gito kuha sa pangindaron nga ana nga mga 16 or 17 o 18. Pero wa pa gyud sa akong mind nga magseryoso sa ako ang kinabuhi. Sa tanang sityo nga nasakop sa among barangay, maihap lang ang wa ko'y korona nga nadawat. Daghang kayong nanguyab na ako sa una pero mudagan ko kay mahadlok kayo ko. Gawas nga mahadlok ko, di po ko kibaw unsaon pagbalibad ug unsaon ako pagtando nila. Pag-edad na ako 18, daghan ako og mga amiga o amigo tungod lagi kay halos pirmi na ko naa sa baylihan. Sila si Marites, si Annie, ang akong mga pinaka-close. Mulaag mi sa ilaha, then mulaag po sila sa amua, then mag-inom dayon mi og tuba. Lami man ang tuba. Labi na og bag o pangkuha gikan sa lubi Papa Joe. Usa ka adlaw ato, naghagad si Annie ug Marites nga mga ligo mi og linaw or falls. Pag-abot na mo sa falls na ay nangabot nga mga lalaki nga kailarasad ni Marites ug ni Annie. Kuya Gar, nauli na day ka? Nadungog pa na kong timbaya ni Annie nga tuso sa kalalaki nga bago naabot. Siya day si Gary, tason, mistisuhon o gwapuhon. Oh, nauli ko gabian, tubag pa sa mga lalaki o dayon ni pahabol pa og pwede mo join ninyo dihaan? Nitando po dayon si Annie. Sumoto, kauban na namo sila og langoy-langoy unya dihang gikapoy nako ni lingkod ko sa pikas daplin sa linaw unya wa madugay ni duol si Annie nako. Day Ruby, regards daw ingon si Kuya Gary nimo. Matod pa ni Annie dungan siyang pagtudlo sa lalaki nga gupuhon sa atbang. Matod pa ni Ruby nga silingan daw siya o silingan daw niya si Gary pero tuwa sa syudad nagpuyo. Wala rin netabo atong panahon na Papa Joe unya pagkasunod Domingo, balik na pud sa naanda na mo ang akong lola nga magatuan og baylihan. Kandidata day ko nitong gabi una. Unya nakit-an dayon nako nga gitagbo ko sa kong duha ka mga amiga nga sila si Marites ug Annie. Day Ruby, nabiyay mo special request og sayaw ni Murun, si Gary. Hungong pa ni Annie sa kundunggan nga halata kayo nga gikilig. Pero ako, kay gikulbaan kay murag di man ko katuo nga ma-attract ang usa ka gwapong lalaki nga taga-syudad sama nako. Hinuon na yung mga tao nga magsigi kingon nako nga gwapahon kuno ko. Pero dili man ko kumutuo nila kay para nako di ko gwapa. Wa ko gwapahi sa ko ang kaugalingon Papa Joe. Diyang nagsugod na ang programa, gikuha dayon sa kong lola ang microphone. O mga dalaga, pungko na sa bangko kay magsugod na nga to ang baili. Pag-announce pa sa akong lola. Kaming mga dalaga sa unang panahon kung adto mi sa bailihan, pungko gyud mi sa bangko og di pwede nga adto sa ngit-ngit magtambay. Kaya nga akong lola sobra pa sa barangay tanod nga maglibot-libot gyud na siya. Sa bailihan unya i-announce dayon sa iyang microphone kung naay dalaga nga magpangit-ngit. Magpungko gyud mi mga dalaga og magatubang sa suga nga Petromax nga purting hayaga. Ang sunod nga tukar, sweet music para sa tulo ka tawo. Walay pwede mo sagol kay special request kini.
Announce pa sa akong lola. Nagpatukar dayon ang operator sa sounds ug kanta nga Nazareth nga Love Hurts. Wa madugay nakita nako ang gwapong lalaki nga nibarug. Nakailan ako niya. Nga siya si Gary. Naglakaw si Gary padung sa akong gilingkuran dayon gitunol niya ang iyang kamot aron makigsayaw nako. Basta ang lola ang announcer di gyud pwede nga mobalibad ang dalaga. Dawaton gyud nimo ang kamot sa lalaki nga gustong makigsayaw. Mao to nga nitindog ko, nagkurog kay wa ko naanad og sayaw og sweet music. Kundi magaksanay ang lalaki ug babae. Mura kog kaihion sa kakulba labi na diyang naanami tunga-tunga sa baylihan ni Gary unya gigunitan niya ang akong hawak samtang akong duha ka kamot nagunit sa iyahang dughan. Diay gisulti si Gary nako nga tungod sa kaduol namo nasimutan nako ang ginhawa nga humot gyud ang iyang baba kay nag-usap man siya og juicy fruit nga bubble gum. Gupahan kay ko ni Rob. Dagan gyud siguro nang uyab nimo sa. Matod pa ni Gary. Ginervyos ko. Pero nakatubag yapon ko niya nga, wa man uy. Wa man ko nag-apil-apil anang butanga. Ni-smile siya nako unya napugos po ko og bawas og smile niya. Medyo narang-arang na nga akong pamati ug nawa na nga akong kakulba. Mo'y sinugdanan sa mong pagkasuod. Nakita-kita nami, sunod nga mga adlaw, hangtod nga nanguyab gid siya nako unya ako nga inosente pa anang butanga, wa ako kabalo sa dapat itubag. Inigsugton nimo ang lalaki. May na lang kay nako'y napaminawan sa mga drama sa radyo, ako na lang pong gisunod. In short, gitando na ko si Gary. Uyab na minduha, Papa Joe. Di ko makalimot sa akong first experience sa kiss. Nga gikisan ko ni Gary sa akong lips. Unya purti na akong trapo sa akong lips kay nagkalaway. Mura ko giluod nga gikilig at the same time. And then, mo nalay ako na feel nga murag na ay nanggitik sa parts akong dughan nga di na ko masabtan og unsa. Si Gary ang akong first kiss. Siya pod ang unang nakagunit sa akong kamot. Nauwaw pa kay ko ug na-insecure kay dagko ang akong kamot nga kubalon pa kayo kay lagi trabahador ko sa bukid. Okay na kayo mong relasyon ni Gary pero sa kagabi niya to sa laing disco nga among giadtuan ni Lola, wa nakaana si Gary. Pero ang diha kay ang amigo nga si Arnel. Nakigsayaw og sweet music si Arnel nako. Ug tungod kay bawal mo balibad ni sugot ko nga makigparis kang Arnel. Unyawan ako damahan nga samtang nag-sweet music dance mi ni Arnel kay iya kong gipanguyaban and of course ako siyang gibalibaran kay lagi na kay baw man siya nga uyab mi sa iyang amigo. Pero lahi og gipanulti si Arnel sa laing tao. Iyang gipanabi nga gisugot po daw nako siya. Mao to nga pagkahibaw ni Gary puerti niyang sukua. Human niya itong itabua, wa na pakita si Gary nako. Wa na mamisita sa mua. Wa na ko makakita niya, bisan asa nga baylihan. After 1 month, nga wa magpakita si Gary o sa kagabi niya to diyang gipuli-pulihan kong sayaw sa mga kalakinan during sa Muse of the Night kay ako ang nasiplatan si Gary sa Dublin. Gikulbaan dayon ko. Part sa kong kasing-kasing nag-ampo nga unta makigsayaw si Gary nako para makaistorya mi sa mong gibati. Pero nahuman na lang ang baili, wa gyud nagpaduol si Gary nako. Mao di ay nga wa nakutagda ni Gary kay na siya laing babae nga gipuli nako. Ang second runner-up nga babae. Siya man di ay ang konsorte. Nunya ako pun hibaw-an nga uyab na niya ang maong babae. Mao na siguro ito ang gitawag nga first heartbreak nako, Papa Joe. Tungod sa nitabo, nakunahon ako nga mubaws kang Gary bisan og dili nako love si Arnel, ako siyang gisugot. Puslan man nga iyahang gipanabi nga kami nga mo'y hinungdan nga nawa si Gary nako, nga mo'y akong tinuod nga gihigugma. Dili kay si Arnel Ray na himo na kong panakibutas. Gisugot pud nako ang usan la ka amigo nga nanguyab pud nako. Unya mo entertain pa kog lain-laing mga lalaki nga nagka-interest nako. Si Gary lang ang lalaki nga nakapahilak nako pero di maihap sa kong mga tudlo ang mga lalaki nga nanghilak or akong gipahilak para lang makabaos. Pero wa na ko naibawi nga di tanang panahon mo pabor nako.
kay moabot di ay ang adlaw sa pagpaningil nga maoy gitawag og karma. Matud pa sa kong mama nga magabaan jud ka nimong nga katunto bayhana ka. Aw, gaba? Walay gaba oy. Huwag na pa'y gaba, gigabaan na tatong uban nga kusukay mo pasakit og babae. Tubag ko pa. Pero sama sa gisulti nga karma na maoy naningil nako. Sa kadlaw niadto, samtang naghigda-higda ko sa mua, dihay niabot nga mga tao sa mua. Naninda og tambal og mga haplas. Usa sa ilang gi-offer kanang tiki-tiki herbal medicine. Gi-entertain ako sila sa akong mama, samtang ako naghigda sa amuang lantay nga kawayan samtang naglantaw og TV. Pagkatotoo gitawag ko sa akong mama kay patimplahan ko ng kape ang mga bisita. Sumoto ni gawas ko sa amuang balkonahe og dito nagkasugat among pananaw sa usa ka tindiro og tambal nga tawgon nato og Jojo. Grabe kapilit mo tanaw si Jojo sa akong naong. Mao nga murag na conscious ko og daling ni balik sa sud sa balay para manamin kung naabay buling ang akong naong. Dayon ni balik na pugugawas o dito nabatian ako si Jojo nga nag-ingon sa kong mama nga naaman lagi kay anak nga gwapa nang. Buyag taon dong, ako maning kamagwangan nga anak dong, tubag pa ni mama. Pagkasunod adlaw ni balik si Jojo sa mua bisan nagway daang tambal. Unya nasundan pa og pila kay gayon ang iyang pagbalik-balik sa mua og kada bisita niya di gyud mazero nga naay mga pasalubong. Ihas pa kay mi anang burger o pizza pero mo na'y pirming dad-o ni Jojo kundiin ang ako mga manghud malipay kayo kay makakaon na pud sila og lami. Nadugay na kay gayon si Jojo og panguyab nako. Ako sige prangkahan nga, hala, nayabag ka? Kadako og gintang sa tong edad, ako 21 nya ikaw 40 kapin na. Di man na importante ang edad day Ruby. Musta nagkahigugma ay fights na kina. Tubag pa ni Jojo. Unya, imong asawa, sure ka nga wa kay asawa? Pangutanan na sab nako niya. Ay, dugan ang patay akong asawa eh. Balo na ko day Rubs. Tubag pa ni Jojo. Wala ko gisugot na ko si Jojo kay hilasan kay ko. Halos kay edad na siya sa kong papa. Ako ra ba day Rubs? Wala pagyoy ko'y babae nga nagustuhan nga. Wala ko nakuha. Puwang pa niya samtang nagngisi. Nahambugan gyud ko niya nga naminaw sa tinuod lang. Nakoy nabantayan niya nga kada bisita sa mua unya magdala og mga pagkaon kay ilahi gyud niya putos ang para sa kuha. Dairubs, himuha niyo, special man ka para nako mga special gyud ning imuha. Matod pa ni Jojo nga nangisi nga nagtunol sa burger og drinks diri nako. Yate, imo man ning giluwaan nganong abli lagi ni daan ang soft drinks. Pasiyaw to ako kay ako manggod giinom kay uhaw baya unya lami pud kayo ang soft drinks. Nadugay og balik-balik ni Jojo sa mua. Nisalig na lang pug ang ako mga ginikanan. Unya dihang gipanangin ko ni Jojo nga manlaag o mag-joyride ko naming duha. Sumoto nga nisakay ko sa motor ni Jojo. Layo na kami ignaabtan. Nakita na lang nako ang dakong katubhan. Gihunong niya ang motor sa daplin unya matod pa ni Jojo nako nga magbaklay pa mi. Gikan dito kay naako no dito sa unahan ang iyahang payag. Nagtuko nga na ipanimay sa unahan pero wa man di ay. Puros katubhan ang ako nakita. Unya mingaw kayo kay wa ko kakita og tao. Padayon lamig lakaw hangtod nga nisangko miso sa kapayag pero nindot nga pagka payag Papa Joe. Ako ning gipahimo diri dayrub kay diri ko magtambay kung gusto ko mag-inusara. Matod pa niya. In fairness, bisan og sa pamatin ako nga hapit na to maabot og purgatorio ang iyang payag pero presko ang hangin sa palibot. Unya pagsuod namo sa iyang payag kay kumpleto pud og gamit. Nay katre, unlan, habol. Gitimplahan ko ni Jojo og Milo unya iyang gitunol nako. Milo ni? Laylagig baho. Pangutana ko pa ngadto niya. Dili ako ginamo inom pero murag maikog masab ko. Moto nga ako na lang yung ginom ang usa ka baso nga Milo. Nga lain og baho. Human sa pipila ka minutos gikan sa pag-inom sa Milo gibati day ko sobrang kaduka kanabang feeling nga murag maluya ka og lami kay ikatug. Wa gyud nako mapugngi nga
mapiyong nako ang akong mga mata. Nakatuog ko, unya pagmata nako, wa na diha si Jojo. Pagtambol ako sa bintana, ako siya nakitaan sa unahan nga nanguhag saging hinog. Daghan man kayo siya og kasagingan. Pagkakita niya nga nagmata nako, nibalik siya sa payag, unya ako siyang giingnan nga mopauli nako. Nisugot raman pud siya, pero sa wa pa mi nanlakaw, nagtimpla na pud siya glain nga Milo kay mang snacks kuno sa mi. O giparisa na mo og pan nga lain kayo og lasa. Paghuman adto gihatod ko niya sa mua. Unya nakaagimi og tindahan sa sudan ug namalit siya sudan para idala namo sa akong mga igsuon ug sa akong tibuok pamilya. Ingon ana siya ka thoughtful, Papa Joe. Mao rason nga nasuod niya pag-ayo ang akong mama ug papa ug nahimo siyang paborito sa ako ang mga manghod. After ito nga laag ni pauli siya pero wa na gyud pakita pag-usab sa mua. Iya na po di ay ko nga gipalitan og cellphone nga Nokia nga katong 1100 o katong 1100. Mao nga napog ko'y cellphone pero wa po siya ni text o ni tawag nako. Natinga nami nga nung wa na siya magparamdam kay naanad mi nga taas ra ang 2 days nga di siya makabisita sa mua. Sunod sa pila ka adlaw nga missing in action si Jojo, di ako'y namatikdan sa akong kagalingon nga murag di na ko masamtan. Murag ko gimingaw niya. Murag sakit nga mingaw. Gimingaw ko sa iyang naong, gimingaw ko sa iyang tingog. Kung ako tugkaron pag-ayo ang akong kasing-kasing kung nahigugma ba ko kang Jojo. Di man ako love si Jojo. Pero nganong nasakitan ko nga wa na siya magpakita. Unya niabot sa point nga maglisod na kong katug sa siging paghunakuna niya. 4 days after, usa nagparamdam si Jojo ug kalit lang siya ni text nako nga, Dairub, makita ta diri sa waiting shed na, natay adtuon. Murag ni ambak ang sa kalipay ang akong dughan. Nananghidayon ko nilang mamag papa pero wa sila ni sugot. I-text na ako si Jojo nga wa ko sugti nila ni papa pero nibaw siya nga unya gitudloan ko niya unsa ang pagpamakak. Ako lang daw ipananghid nga moadto ko og city para mang-apply og trabaho. Ambot og naunsa ko adto nga sunod-sunuran magkay ko sa isugo ni Jojo nako. Yes, namaka ko sa kong mama o papa o di lang kay kausa. Kadaghan gyud kay suguon man ko ni Jojo. Natingana po sila nako nganong nausab ko. Doon ako ko'y dakong kalainan sa ako ang kinaiya. Hangtod nga usa ka adlaw niadto dihay nakaagi sa mong balay usa ka babay nga nakakita kang Jojo nga naa sa among balay. Nangutana babay sa among silingan kung nagunsa si Jojo sa mua kay nakailaman diay siya sa maong lalaki. Uyab naman siguro na ni Ruby, tubag pa sa amo ang silingan. Unsa? Unya nakibaw na si Ruby nga, dakong minyo na si June. Sulti pa sa mga babae. Matod pa sa silingan namo nga kaistorya sa silingan ni Jojo nga dili day Jojo ang iyang pangan kundi June. Unya dakong minyo, maestra daw ang asawa, unya nag-eskwela nag-college ang mga anak. Paspas kay ni Katap ang balita nga dakong minyo ang akong uyab. Gusto na lang mama ug papa nga likayan ako si Jojo. O June, pero pwede na kong hilak kay di na ko kaya nga mawa siya nako. Di ko mutuo sa balita. Akong gipatuo ang kugalingon nga chismis ra nga minyo siya. Usa kahapon niya to ni Pauli akong papa nga guul kay naong. Nagtuo ang luha sa akong papa nga naghangyo nako. Maluoy kasi mong kugalingon Ruby, likayin ang tawhana kay dako ng minyo. Murag itusok ang akong dughan nga naglantaw sa akong papa nga murag mo'y nasakitan sa akong gibuhat. Pero bisag kung saon nako, di gyud ako mahimo nga mapalayan si Jojo. Masulubon ako permi. Di na ako ginahan mukaon ug moinom og tubig. Hangtod nga usa ka adlaw niya na nilakaw kong mama ug papa. Niadto day sila sa usa ka banggiitang ambularyo. Ang sulti sa ambularyo nga gilumay kuno ko ni Jojo. Inanay nga gisagol ni Jojo ang lumay sa akong pagkaon o giinom. Taguin na inyong anak kay muhupas na ang bisa sa lumay anak kung di niya makita ng tao nga naglumay niya. Unya di makakaon o makainom sa iyahang isagol nga lumay. Pagabot lang magpapa gipadili-dili kong laghipo sa akong sinina. Kay moadto ko numi sa syudad sa akong nanay kay didto luwas ko. Nakaibawan ako sa gusto nilang mahitabo para makalikay ko kan Jojo. Nagluha-luha ang akong mga mata,
O nagluha-luha ang mga mata sa akong papa mo nga wa ko makabalibad niya. Nikuyog ko sa akong mga ginikanan. Gidala ko nila sa balay sa akong iyaan. Nasayo na po ako iyaan nga gilumay ko og lalaki nga mao nga suportado ko niya. O suportado niya ang akong mga ginikanan. Gipriso ko nila sa kwarto. Gikuhaan kong cellphone para di ko matawagan. First night na ko nang ginusara sa kwarto kay wa ako kasabot sa akong gibati nga murag dunay sakit kayo nga natusok-tusok sa akong dughan. Wa ko igana mo lihok. Makatuog na lang ko nga naghilak. Hangtod nga naabot ang usa ka semana nga way gawas-gawas sa kwarto ako na'y nagbadlong sa akong kaugalingon. Ay papakabu ang Ruby oy, himuon ra kang atong kabit, nagpakauwa ra ka sa imong kaliwat. Pagsunod bisita nila ni mama ug papa nako, nagdagan ko nga naghilak paingon nila kay gimingaw kayo ko nila ug sako ang mga manghod. Sunod semana kana namo kuhaon Ruby, matod pa sa akong mga ginikanan. Ug tuod man after eksakto 2 ka semana nibalik nako sa among balay sa bukid. Ako nibawaan nga hapit kuno nila tigbasa si Jojo kay nagmaoy sa amo ang tugaran ug nangita nako. Naglibog ko sa kaugalingon kay gaan kayo kung gibati nga mura akong nagdamgo. Walay sakit sa kasing-kasing. Wa po ko batia og mingaw ni Jojo. Nagkanta-kanta pagani ko samtang nanghugas og plato unya pagkahuman nang limpyo ko sa amo. Ug dito na ko nakiti ang sandal nga hinatag ni Jojo nako. Kalit lang nga nakafeel na sab ko nga murag naay ni tuslok sa akong dughan. Nakunaw na ako nga kang Jojo nga murag ko nasakitan ng guna niya. Pero wa ko nagpada sa akong gibati. Gilabay na ko ang sandal unya dalipod gipunit sa kumanghod kay iya ko nung sunugon ang sandal. Nakabalik na ko sa mua pero lahi na ang pananaw ang among silingan nako. Maayo kay wa na buntis si Ruby. Mo na ilang judgment nako maong di ko ganahan nga mogawas sa mua. Kung magkaos ko og tubig sa tabay kanang kadlawon nga way nagtikaw-tikaw. Sa tinuod lang di gyud ko mabuntis kay wa na ko mahatag kang Jojo ang tibuok na kong pagkababae. Kutob raw gyud siya hawk-hawk ug gakos nako. Pero ang una-huna sa mga silingan nga nalapaan nagtaman sa karniro ang leon. O ang karniro di ay bali papadyo sa leon. Pero nagpakahilom lang ko kay di na ko ganahan nga mag-explain. Bahala na sila sa ilang pagtuon nako. Padayag lang ko sa pagpakabuhi hangtod nga nahilom ang chismis. Nakamove on na pug ko. Naka-decide ko nga mag-apply og trabaho sa syudad unya nakaluyan nga nadawat ko. Usa ka na kong tindahan sa mga school and office supplies ang akong itrabuan og bisan wa ko'y nahuman pero gisaligan ko sa akong boss sa iyang tindahan. Gihimo ko niyang cashier at the same time ako ang nag-supervise sa amo ang tindero og tindera. 2 years ako sa trabahoan sa tindahan ug happy ko ug kontento kayo ko sa akong work. Anto sa kagabi ana mga 6 PM while nag-inventory ko unya mingaw na ang store kay wa na kay customer. Di ay lalaki nga nisud. Nangurog ko pagkakita kay si Jojo ang akong nakita. Nakita din ako si Jojo nga naglakaw. Siya padung nako ug ako pud tungod sa akong kahadlok nisud ko sa bodega para motago. Nagkurog ko sa kahadlok nga naabtan sa among tindera nga si Ibing dito sa bodega. Nabalaka siya nako. Iyang gitawag among amo nga dali pud nakaadto dayon nako. Gipainom ko ng tubig unya gipangutana ko og naunsa ko. Moto nga ako silang gisultian sa tanan about sa lalaki nga customer ni Ibing. Ang akong amo nga si Mark, si Ibing ug May kay concentrate kay naminaw sa kung kaagi sa mga lalaki nga si Jojo or si June. Sa pagtuo nga wa na si June sa gawas ni balik na ko sa kaha pero after 20 minutes ni sud og balik sa tindahan si Jojo ug nangurog ko og giupo sa estante. May na lang kay diha ang akong amo nga si Sir Mark. Unsay ato sir? Nangutana pa ni Sir Mark kaniya. Nako'y gipangita nga tao boss, tubag pa ni Jojo. Nakasimot ayon si Mark nga hubog si Jojo. Naglibot-libot kini sa tindahan nga murag dunay gipangita. Sir, naabag yung kay paliton sa tindahan sir kay magtawag kong tindero nga mo-assist nimo. Pangutana pa ni Sir Mark niya. Wala. Gusto lang na wala ko'y gustong paliton boss. Tao ang ipangita nga naadiri sa tindahan. Tubag pa ni Jojo nga naghinubog yun. Wala kapugong si Sir Mark. Iyang giingnan si Jojo nga og di ka mugawa sir ipapulisti ka. Nagkamang-kamang ko si ilawom sa estante para kuhaon akong cellphone o tiksan akong kasin nga ipatagbo ko
ni Papa kay naa si Jojo sa tindahan unya hubog. Nakita si Sir Mark sa kuang kahimtang nga muraing taon o gisiging-siging sa kahadlok. Diha pa ko nitindog pag-ingon ni Sir Mark nga nilakaw na si Jojo kay nahadlok nga iyahang ipapulis. Nayabag man tutawhana, oy tiguwang naman unta nagpabuyag man. Matud pa ni Sir Mark nako. Pila ka minuto sa nilabay nakita nako sa gawas kung papa o gigagaw nga lalaki. Dito pa ko nahawasan sa kahadlok. Pero nakita nako nga naglakaw sila paingon sa burgeran at bang. Ila dayang nakitaan si Jojo nga nagpahipi dito kay nagpaabot siguro nako. Kiprangkahan dayon sa gagaw si Jojo. Dili gani ka muundang og samok sa gagaw noy Jojo. Pasensyahay lang kita ha. Kay di ko milo og tiguang. Ug ipunan pud sa kong papa nga ayon ni taon sa muka akong anak Jo. Kay pila ning taon kabuan nga gamukmok na og balay tungod sa kauwaw sa imong gibuhat anak niya. Nalipay na gani mi nga nakalimot na siya sa imong kagago. Pasensya na kayo mo nung. Di na ko sa mukon si Ruby, sugod karon. Tubag pa ni Jojo dahil sakay sa iyahang motor. Pagkaugman ni trabaho ko, unya wanay Jojo nga nagpakita. Alas 6 pa lang sa gabi, nagatang nin taon sa gawas ang akong papa. Natouch ko sa gipakita nga pagmahal sa akong papa kay inibiyahe pa siya og layo para lang sunduon ko o bahala og pila ka oras siya nga maghuwat para sa akong safety. Okay na tanan, wanay Jojo nga nagsamok-samok nako og nibalik nako sa normal na kong routine. Hangtod na napoy lay lalaki nga nakaila nako o nga maoy amahan sa akong anak karon. Sa atbang sa akong kaha sa tindahan ay usa ka refilling station. O dito nako nakit-an ang usa ka lalaki nga puti, taason ug tiyabihon. Kada hapon moroy ako ikita niya nga maglingkod sa water refilling station. Hangtod nga usa kay gayon ana ni sud sa tindahan ang trabahante sa refilling station unya niingon nako nga nako siya gusto nga mangayo sa ko ang number. Na ako ni gusto nga mangayo sa akong number o gitudlo pa niya lalaki sa gawas nga iya ko nung kasin. Aw igagaw mo, abi na kong foreigner na siya, tubag ko pa. Abi lang og si girl, mangwa ko ni hatag sa akong number pero pagkaugman nibalik na sa mamang lalaki kay mangayo na sab sa akong number mo nga nakulitan ako lang gisuwat akong number o gihatag sa lalaki. 2 days ang nilabay, usa pa ni text sa lalaki ug ni-reply pug ko nga hangtod nga manawag siya nako. Siya de si Romeo, usa ka chief cook sa usa ka sikat nga restaurant sa among syudad. Mulakto dala ko Papa Joe, yes, nagkauyab mi ni Romeo unya nauyunan kaayo siya sa akong mga ginikanan og tibuok pamilya. Every time nga mamisita siya sa balay, magdaog lalay putahe, mga pagkaon. Ni-believe sila si Papa ug Mama. Pero before gipadayon ni Papa si Romeo, niyagi po ni og murag butas ba sa karayom nga interview kay natagam na ra ba sila kang Jojo. Happy ang mong relasyon ni Romeo. Thoughtful kay siya. Pag birthday nako, iyang gihatagan og cake og plastic nga flowers. Pista to sa mua na mista si Romeo nako unya tungod kay gabi na kadto. Dito na lang po siya gipakatug sa kong papa kay close na biya sila kaayo. Nami so sa kwarto pero wa mi nagduog. Natingaan na lang ko pagkabuntag nga suko kay kong papa. Kinahanglan ko no nga pakaslan ko ni Romeo. Kaya nagduog na daw ming duha. Pag-text na ko ang Romeo about sa gingon ni papa, ni-reply siya nga, "Oh, sige, way bli marob. Mga tubang ko sa imong ginikanan." Ug tuod man, pagka-Sunday, udto pa lang, dito na siya sa balay, nagbitbit og sudan, unya namalit na siya sa tindahan sa akong mama og tandaway. Nag-inom silang duha sa akong papa, kay dali na lang kaayo mahubog. Wa na gani ka-interrogate kay nakatuog na. Fast forward, naset na ang adlaw sa pagpamay o naset na sa ang adlaw sa kasal. Pero wa pa gani naabot ang adlaw sa among kasal, kay nabuntis ko, Papa Joe. Naglibog ko, kay pagkaibaw ni Romeo, wa man siya nalipay, kay di pa kuno siya ready magkaanak. Patuga-tuga kag lapa, unya, karon nga nabuntis ko, mayngon ka nga, di ka ready, singhag pa nako niya. Gipospon na mo among kasal kay di niya kaya sa iyang budget, kay manganak pa man ko. Niundang ko sa work kay delikado ko nga magbuntis kay mabaw ang akong matris. Ang pinganan ko nuko kay dako nga posibilidad nga matagak ra ang fetus sa ako ang matris. Bagyo ka to nga undoy, mo'y akong pagpanganak sa akong baby boy. Kami ra si mama kay busy ang tanan, lakip na ang amahan sa akong anak.
Ang ako mga ginikanan ra ang giunong nako bisan kay bawo ko nga wa nay trabaho si Romeo pero wa gyud siya pakita. Apan diyan nakagawas nako sa delivery room, niabot si Romeo. Nilili niya ang bata sa nursery unya nituo ang luha. Nalipay man lagi siya nakakita siyang anak. Abi ko ba og di pa siya ready nga mahimong amahan. 2 months na mong anak ni Romeo dihang nihangyo siya nga adto lami puyo sa ilaha kay bukid man gud ang amua unya layo ang iyang trabahoan. So nitipon mi siya mga ginikanan pero after 3 months ni resign si Romeo sa iyang trabahoan. Natingako nga nami anak. Mao nung taan time nga magtinarong na gyud siya og trabaho. Ako na'y mauwaw maminaw sa kong ugangan nga magyaw-yaw labi na og mangayo si Romeo sa iyang mama og kwarta para palit og gatas og diaper. Giluom ra nako tanan kay lagi di maayo nga moreklamo ko kay wa ra ba ko sa ilahang o nara ba ko sa ilahang teritoryo. Pero ang pagluom ni kalit pagbuto diyang ako na siya namatikdan nga halos tibuok adlaw na ay manawag niya unya mudagan sa CR ug adto tubagon ang tawag. Nakagayon bitaw kog kupot siyang cellphone ug diyang nagluto siya sa kusina. Ako diyang giabli ang cellphone ni Romeo ug dito murag ni hunong ang kalibutan sa akong nabasahan nga mga chat sa usa ka babae. Miss na tikadong, mura na chat, wanay lain. But pasabot, nga gipang-delete na ni Romeo ang ilang entire conversation para siguro walay ebidensya. Nangay siya pasaylo nako pero wa ko naminaw. Nanghipos ko sa akong mga gamit ug sa ako ang anak. Proud pa ko nga gipangutana ni Romeo nga, sure ka? Mubiya ka nako? Kung mubiya ka, isure ha nga di ka magmahay. Wagi ko mutubag kay basin og masugdan ako kasuko, di na ko makontrol ang ako ang kagalingon. Human ako hipos sa mga gamit, gikugos na ko ang akong anak, dayon gawas. Nalabian pa nako iya mga ginikanan pero wa ray gisulti. Wa gani kabadlong silang anak. Nakagidlay ko nga nipauli sa mua tungod sa kadaghang gisambilay unya nagkugos pagbata. Dito sa amo, atubangan sa kumama ug papa, akong gipabuhagay tanang mga luha. Pila ka buwan ang labay sukad sa paglaya silang Romeo pero wa gyud siya moapas o bisan magpakita man lang sa iyang anak. Wa po'y kwarta kay kapalit og diaper. Pero wa gyud ko pasagdi sa akong papa. Siya in taon na tigpalit og gatas og diaper para sa akong anak. Grabe ang pagmahal lang ni mamang papa nako. Wa ko lang pasagdi bisan og lisod po sila, pero sila ang nangita o kumaagi, labi na kung magkasakit ang akong anak. Niyaw sa kaadlaw nga nagkasakit ang anak, giadto ni mama si Romeo para o sa iyang trabahoan. Dong, basin may kwarta ka diha, kay si Dudong may sakit, gitaki sa hapo. Pakiluoy pa sa kong mama niya, pero maura niya ang gitubag niya sa akong inahan. Nah, mo na, tuga-tuga siya biya sa balay, unya karon ari na ako mga hasol. Wa ko'y kwarto oy. Bahala na siya sa bata. Kay taas naman kayo na siya garbo. Nakapangita pamaagi si mama para makapalit og tambal sa akong anak. Pero mao lagi na. Maluoy ko nga maglantaw sa akong anak Papa Joe. Bisan og duwaan, maglisod ko og palit. Labaw na vitamins, lisod kaayo, paliton. First og second birthday, third birthday sa akong anak, bisan og cake, wag ko kapalit. Kay wa man jud ko ikapalitsan. Nakaibaw kong nga dako og sweldo ang iyang papa pero wa man lang gimuhatag bisan og gamay nga pang birthday. Wa man sad ni nausab o wala naman sab mini usab og pangayo niya sukad niya to nga iya ming gibalibaran. Pag 4 years old sa akong anak, naka-decide ko nga mo-apply trabaho sa abroad, isip domestic helper. Di ako sa Cebu nang apply o niya nakaluyan nga smooth ang process sa tanan na ako mga documents o medicals. After 2 months, waiting na lang ko sa akong flight paingon sa Manila. Di malikayan nga maglantaw ko sa akong anak ng mga pangutana ko. Kaya baka nako nga malayo sa akong pinalanggang anak. Malayo po ko nilang mama o papa. Di ra ba ko anad nga malayo nila. Samot na sa abroad, niya 2 years pa ang kontrata. Daga ko pangutana pero wa na ko magpaabot nga naitubag. Maura to ang bugtong solusyon sa akong problema ang pagpanrabaho sa gawas. Ug tuod man, sa adlaw sa akong flight paingon sa Saudi Arabia, diha mi sa airport sa Manila, kauban akong mga
kuyog ng mga DH pod, ang akong mga kauban, iyahay nagtawag silang pamilya sa probinsya. Iyahay na lang og hinilakay, tungod sa kamingaw nga malayo sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Pero ako, gi-off na ako ang akong cellphone, kaya di ko gusto nga magbaon og mga luha sa akong paglakat para sa future sa akong anak. Kung manawag ko sa akong anak, kung makaistorya na ko nila ni mama o papa, mas mingawon kong samot o musamot pod kasakit ang akong dughan. Fast forward, natapos na akong 2 years contract, unya na uli kong Pilipinas nga malipayon. Naka-move on na sa tanang mga kamalasan nga akong naagian o giatubang ang maayong kaugmaon para sa akong pinalanggang anak. Sa 6 years old o sa 6 years na akong balik-balik og trabaho sa abroad, natuman na ako ang akong gipagsaad kaniya itong kamabot na unyang panahon. Hindi na ko patrabahoon o construction si Papa. Lahi nagtrabaho si Papa karon. Siya na tigatod og kuha sa akong anak nga nag-eskwela. Gawa sa akong anak nga iyahang kalingawan, nahilig po siya og sabong sa manok. Okay naman po din noon, at least di na babay ang iyang bisyo. Sama niya itong patanon pa siya. Ang akong anak, Papa Joe, pirmi nga honor student, gikan elementary hangtod pag grade 8 niya. Diya palang daan, kota na kay ko sa blessing sa Ginoo. Ang akong mama kay nakalingaw pod sa iyang mga sari-sari store nga akong gipatukod niya. Ang gamay niyang tindahan sa una, karon dako na. Makakaon na silang gustong kaunon o makapalit na sa gusto nilang paliton. Usahay, makayo ko nga usaray ako nakatunan sa akong nagian nga ayaw buhata sa uban kundi ka gusto nga moipoy buhaton nila diha nimo. Ang pagpanimalos sa iyon buhaton pero hunahon sa nato sa makadagang higayon kung unsay consequences sa ato ang gipangbuhat. Tanang mga tao nga ako nahisgutan sa akong istorya nga nagpasakit nako sa una kay mga friend na nako sila karon sa Facebook. Nangahay na sila pasaylo nako ug ako ra pud silang gipasaylo ug gikalimtan ang nangagi. Na may panultihon nga di ka magmalig-on ug di nimo magian ang mga kalisod. Magpasaylo para mas daghan og blessings. Daghang salamat sa pagbasa sa akong kaagi sa gugma, Papa Joe, ug more blessings sa imong YouTube channel ug sa imong mga subscribers. Dinhi na lang kutob, Ruby. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiti bumabalik sa tinig
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.